Children of God, mga anak sa Diyos. July 21, mao ang kapistahan ni Saint Lawrence of Brindisi. Natawo siya sa Brindisi dito sa nasod sa Italia niadtong 1559 ug ang iyang tinuod nga ngalan Julio Cesar Rosso. Bata pa siya sa dihang namatay ang iyang mga ginikanan apan wala siya mawad-i sa paglaom. Midako siya ubos sa pag-atiman sa iyang mga paryente o sa kadugayan misulod siya sa Capuchin Franciscan Order. Nailhan siya tungod sa iyang talagsaon nga kaalam sa balaang kasulatan o sa iyang abilidad sa pagsulti sa daghan kayong mga pinulungan sama sa Hebreo, Grego, Latin, German ug uban pa. Gigamit niya ang iyang kahibalo aron ipasabot ang ebanghelyo o depensahan ang pagtuo sa simbahan. Dili lamang siya maayong magwawali, kundi maayo sad siya nga diplomat o kini siyang tigpataliwala sa mga nasod nga adunay panagbangi. Bisan daghan ang iyang katungdanan, nagpabilin siyang mapaobsanon o matinud-anon sa pagtuo. Kanunay niyang gidasig ang mga tao nga ang balaang kasulatan kinahanglan basahon uban sa pagtuo ug sa gugma. Tungod sa iyang dakong kaalam o sa iyang pagkabalaan, gideklarar siya nga Doctor of the Church. Ang iyang kinabuhi nagpamatuod nga ang tinuod nga kaalam. Dili lang makita sa daghan nga mga nahibaluan, kundi sa kinabuhi nga nagtuman gyud sa kabubuton sa Dios. Sa ebanghelyo karong adlaw adunay niadto kang Hesus ug inan siya nga ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuon nangita kaniya. Imbis nga tubagon lamang kini sa ordinaryo nga paagi, gigamit ni Hesus ang higayon aron ipadayag ang mas lawom nga kahulugan sa tinuod nga pamilya. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tinuod nga pamilya ni Hesus mao ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Sa kultura sa mga Hudiyo, dako kaayo ang bili sa relasyon sa pamilya. Busa ang tubag ni Hesus sigurado nga nakapakurat sa daghan. Apan wala siya nagpasabot nga dili na importante ang pamilya. Ang iyang gipadayag mao nga ang pinakalig-on nga bugkos mao ang paghiusa diha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Sigon pa ni Hesus, "Whoever does the will of my Father in heaven is my brother and sister and mother." Matthew 12:50. Sa binisaya nga hubad, ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan, mao ang akong igsuon nga lalaki, igsuon nga babayi ug inahan. Ang pagsunod sa Dios di ay mao ang naghiusa kanato isip usa ka espiritual nga pamilya o good news. Kini nga relasyon dili maputol bisan pas kamatayon. Ang matag binunyagan o nabunyagan gitawag nga mahimong kabahin sa dako nga pamilya sa Dios. Mao kini ang atong pagkatao isip simbahan. Importante gihapon ang atong pamilya sa dugo apan ang Ginoo nagtawag usab kanato nga higugmaon ang atong mga kaigsuunan sa pagtuo. Kung adunay usa ka naglisod sa komunidad, dili na lang pod magtagad. Ang tinuod nga pamilya ni Hesus mao ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Ikaduhang punto, si Maria ang labing hingpit nga miyembro sa pamilya ni Hesus tungod sa iyang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Sa punto de vista sa kultura nga Bisaya daw murag awkward kaini nga sitwasyon, no? Gani adunay uban nga naghuna-huna nga murag magi-take for granted ni Hesus ang papel ni Maria nining bahina sa ebanghelyo. Apan ang tinuod mao ang opposite. Walay laing tao nga mas hingpit nga nagtuman sa kabubuton sa amahan kaysa kang Maria. Mao nga siya mao ang unang nahimong bahin
sa espiritual nga pamilya ni Kristo. Nagsugod kini sa iyang hingpit nga pagtuman sa kabubuton sa Dios nga gidawat ni Maria si Kristo sa iyang kasing-kasing sa wala pa sa iyang tiyan. Mausab kini ang atong tawag, gitawag ta nga sundon. Gusto nato nga mahimong suod ni kang Hesus. Dili igo nga moingon lamang kita nga katoliko ta, binunyagan ta. Kinahanglan ipakita nato kini sa pagtuman sa kabubuton sa Dios matag adlaw. Ang pagampo, ang pagpasaylo, ang pagkamasinugtanon, ug ang paghigugma sa isig katawo mao ang mga timailhan nga tinuod kitang sakop sa pamilya ni Kristo. Si Maria mao ang hingpit nga miyembro sa pamilya ni Jesus tungod sa iyang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Story time. Sa unang mga siglo sa simbahan, may mga Kristiyanos nga nagtawagay sa usag-usa nga brother o sister o igsuon bisan dili sila magkadugo. Kini nakapangangha sa daghang tao sa pagano nga Roman Empire kaniadto tungod kay ang ilang katilingban gibahin man sa mga dato o mga pobre, ulipon o mga gawasnon, Romano o dili Romano. Sa Kristiyano nga komunidad, ang usa ka ulipon ug ang iyang agalon mahimong mulingkod sa parehas nga tigom aron sa pagampo. Mind-blowing kaini sa usa ka pagano nga Romano nga mag-uban ang agalon ug ulipon aron mosalmot sa tigom sa pagampo. Ang usa ka dato mahimong mutawag sa iyang usa ka kabus nga igsuon. Mind-blowing. Maglisod og sabot og tugkad ang usa ka pagano nga Romano nga kay daghang mga Romano ang wala makasabot diini og usay nagduda sila sa tigom sa mga Kristiyanos. Apan ang mga Kristiyanos nagpabilin sa maong paagi tungod kay ilang gituhan nga silang tanan diha kang Kristo usa lamang ka pamilya. Ang ilang gugma sa usag-usa nahimong usa sa mga most effective nga pagpamatuod sa ebanghelyo ug pagsunod nila kang Kristo. Ug ang ilang panaghiusa nakadani ni sa daghang tao aron muuban sa ilang pagtuo. Bisan adunay kalainan sa kahintang sa kinabuhi, nakita nila nga ang usag-usa, no? Nakita nila ang usag-usa isip mga anak sa usa ka amahan sa langit. Ug hangtod karon ang pagtawag nato og igsuon, brother og sister sa usag-usa, nagpahinumdum nga kita kabahin sa usa ka pamilya diha kang Kristo. Children of God, mga anak sa Dios, angay gyud nga pasalamatan ang Ginoo sa gasa sa atong mga pamilya. Hinaot nga ang atong panimalay mahimong dapit usab sa gugma o sa pagampo. Angay sad pod nga ilhon gyud nato ang simbahan isip atong spiritual family. Ayaw pasagdi ang mga kaigsuonan pod nato nga mga naglisod og padayong hagit pod nato nga padayon natong himuong tamdanan sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, si Maria. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Jakarta, nasod sa Indonesia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.